Nganong mikonsad man sa impyerno si Kristo man siya mamatay. Mayong adlaw ka natong tanan. Sa atong pagpangadji sa kredo, ilabi na sa adlawng Domingo, panahon sa misa, kita mulitok sa mga pulong sa pagampo nga human si Kristo mamatay, mikunsad siya sa impyerno. Kasagaran nato, makugang sa maong mga pulong kay nanugod din taong maimpyerno si Kristo, na siya Dios, siya ang anak sa Dios, nga nagpakatao o nakig-uban ka nato, o siya ang mangluluwas nato batok sa sala. Haron maato ang kinatibuk, haron maato ang kinabuhing dayon, ang kinabuhi nga way katapusan, o ngano mang mulitok ta sa pagampo na mikunsad siya sa impyerno. Kini gihimo paglitok nato sa mong giapil kini sa tong pagampo tungod kay nagpahanumdom kini sa mga adlaw nga si Kristo nagpaabot pa sa adlaw sa iyang pagkabanhaw. Human siya gilansang sa krus ug namatay sa Biyernes Santo. Muna bitaw nga sa Sabado Santo kumutambong ta sa mga pagampo sa simbahan nga gitawag natong tinieblas, atong madungog ang wali nga karaan nga basahon pag-usab sa simbahan panahon sa mong pagampo. Din atong madungog nga si Kristo didto sa kinahilagman, didto sa mga luna sa mga minatay, mipukaw sa mga nangamatay, gipangita niya si Adan, ang amahan sa tanang katawhan, ug si Eva. Haron iyang luwason sila gikan sa ilang pagkahilayo sa Dios tungod sa ilang pagpakasala kaniya. Ang impyerno di ay nga gisgutan nato sa mong pagampo, dili sama sa impyerno nga atong nasabtan, din adto kastiguon sa dayon ang mga kalag tungod kay sila may pili pagpalayo sa Dios tungod sa tinuyuan nga sala. Ang impyerno di ay nga atong gisgutan sa mong pagampo sa kredo, mao ang luna sa mga minatay nga sa wala pa mabanhaw si Kristo, nagpaabot sa adlaw nga kanus-a sila makakita sa panagway sa ilang manluluwas, haron sila iipon niya ngadto kaniya sa iyang gingharian alang sa kinabuhing dayon. Ang luna sa mga patay gitawag natong impyerno kay nining panahona sa wala pa mabanhaw si Kristo, dili man makakita ang mga kalag sa panagway nga Dios nun. Ug dili ba muuman kana ang labing dako nga kastigo sa impyerno? Dili lang ang kasakit nga lawas nun tungod kay dunay mga kalisod, dunay kalayo ngadto nga way pagkapaong uban pa. Ang labing dako nga kasakit sa impyerno ug pag-antos mo ang dakong pagmahay nga hangtod sa kahangturan, dili na gyud makit-an sa usa ka kalag nga mahinay sa laag ang panagway nga Dios nun, ug dili na gyud niya matagamtaman ang Dios nung paghigugma. Kining mga kalag sa mga matarong, sama sa mga propeta, sama ni Abraham ug mga kauban, sa wala pa mabanhaw si Kristo, nagpaabot nga bitaro ni Kristo, haron iyang madala, maguyod niya paingon ngadto sa langit, karon nga iya nang nabuntog ang sala, karon nga iya nang nabuntog ang kamatayon, ug nagmahimayaon siya diya sa iyang pagkabanhaw. Ang atong pagtuo di ay sa iyang pagkunsad sa impyerno mao nga si Kristo ang manluluwas sa tanang tao, nga wala siya'y kutob sa mahimo, iyang dadon, paduol kaniya ug uban kaniya ngadto sa gingharian. Nagpahinumdom pud usab kini kanato sa pagka mahigugmaon sa Dios, sa pagkaamahanon sa Dios, ug nga busa kita, dili unta kita nining kinabuhia, mutuyo pagpalayo sa Dios. Kung si Kristo mikanaog man dito sa mga luna sa mga minatay, aron pagpangita kanila nga nagpaabot sa kaluwasan, unsa na kita nga nabunyagan, nga nakadawat na sa panaad sa kasiguruan sa kaluwasan diyan ni Kristo, dili unta nato usikan ang maong grasya pinagi sa pagpasagad sa pagpakasala. Haron sigurado kitang uban kang Kristo ug uban sa tanang mga kaigsuunan nato, kita maghimaya sa Dios sa langit hangtod sa kahangturan.